Drama presents Handumanan So Sa Ka Awit. Ano ba da sayang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga taga Baybay City Lady. Ang atong matatampo nagdasingan nga Joyce. Day Joyce, akong gitrabahoan dito sa Cebu ba? Nagkinahanglan og trabahante. Unsa man matrabaho ka? Unsa man sang trabaho aday, day May? Karinderya man na. Mag-serve ka sa mga customer, unya hugas plato. Mao ba? Unya nga tong puy-an ana? Ay, way problema day uy, kay stay in man. Unsa man, matrabaho ka? Sige. Mukoyo ko nimo day. Pero manangid lang sa kunilang mamagpapa ha. Cebu? Opa, maado kog Cebu. Mag-unsa man ka dito sa Cebu, nak. Manarbaho ko ma. Kinsa may imong kuyugan? Si May pa, ako amiga. Pa, sugot na pa ha. Ngala sige, pero pag-amping baya mo dito ha? Opa, salamat inyo ma, pa. Nga inyo di kong gitugtan nga makaadto kog Cebu. Hi te, mo ni akong giingon nimo nga akong pasulon og trabaho, si Joyce. Day Joyce, ang atong amo si Atilin. Hi, te. Hello. Sige na. Ipahimutang ng inyong mga gamit aron makakaon na mo. Sige na. Sige te. Sige, te. Day May, dagan man lagi customer din hi. Daghang mga on din day uy. Dili pa na mao. Mapunan pa gyud na pagawas atong nagabang dinhi. Aw, naapagiti na sa gipaabangan, day? Naa day uy. Tuwa sa unahan. Unya ari to mga on dinhi. Mong pangandam na lang diha kay sigurado yung mabisi na ta ini. Sige, day. Unsa man, okay na ka? Okay na, day, uy. Unya, wa ka kapuya sa tong trabaho. Wa man. Kay na may time nga makapahuway pud ta. Parehas karon o. Naka-relax ra ta. Kay usa ra ka buka nga tong customer. Day. Kana bang lalaki nga nagkatawa ba? Nga naman. Kinsa ni na siya? Aw, si Carlos man na. Asa man na siya nagpuyo? Naara na din sa boarding house ni Atilin. Nga naman di ay? Nahibuong lang ko ba? Kay, samtang magkaon gani siya, no? Magsigsig tanaw og salida nga cartoon. Nyo, pag siya tarong ilistay. Ingon ana ra gyud na siya, oy, basta may trabaho. Pero kung trabaho na siya, lahi ka na yung porma, oy. Joyce, Te! hain man si May. Ay, dali na mo. Mga una ta sa tawa pa'y customer. O, te! Magawas na ko. Daan na ba ka si May sa ubos? Oh. Hala? Si Carlos man ang nigawas siyang kwarto? Hala? Nakapurong pa naman yung tawhana? Nakailis na magtarong? Wa man man agad. Kwapo man din yung tawhana kung makapurma lang. Kalitan sa kuda. Huy! Ay! Kuyawan ako ni mo, uy. Abi ba na kog tuwa na kasubos? Naunsa day ka? Ano na to, lala man ka? Ha? Aw,
Wa day, uy. Ay sus, wa good in town. Mura mag something nimo. Noon sa kadiha. Nilabay lang gani si Carlos. Ningon anak dayon ka. Sa tihiragod ko, bi? Ansa man? Naibog kang Carlos, no? Ha? Ibugod taon. Kaluoy ka anak ko sa kon, makagusto ko niya. Dili giti nga mahitabo nga iyang tugbangan ang akong feelings. Maayo kay nahibaw ka, anak, day. Masakitan na ragyud ka. Kay abi nimo. Nindot pa nagtrabaho. Professional na. Dili gid mahitabo nga lingion ka, anak. Maog yun, day. Kibaw sa ko kung asa ko mulugar, day, uy. Oh, maayo hinuon. Mao gani. May, Joyce, Ah. dali na mo. Dali na, uy. Mga na ta. Day, si Carlos, mukhaong tingali na. Kasi serve niya, be. Kay busy ko. Okay, day. No probs. Unsay mong order, sir? Bagaw ka din eh. Yes, sir. Ay, pagsayo na ko eh. Carlos na lang. Unsa di pangalan mo? Joyce. Kinilang ako, Joyce. Joyce, Sunday man ron. Dili ka mo suroy. Nisuroy man si May. Ay, dili lang ko ti, uy. Manglaba pa ko kay nakoy daghang labanan, good. Ay na, sige. Ikalay bahala din ha. Kay madto kong lapu-lapu. Doawon ako tong akong anak. Sige, te. Takandakan yung kog bulingon da. Oh. Hala. Tama sa nagbulingon si Carlos. Manglaba ka? Oh, manglabas sa day ka? Punta. Pero, kunya na lang eh. Okay naman gud kung magdungan ta. Dako bitaw og space ang labanan. Bitaw. Sige. Okay naman ka. Okay ra, uy. Sige. Magdungan ang tagpanlaba. Mayos sa rin noon nga. Nako'y kadungan aron wala eh. Nako'y kasulti-sulti. Mao ba? Nagkasulti-sulti gani mo ni Carlos? O, day. Unya? Okay naman siyang ikasulti, day. Kinahanglan lang yun nga imo siyang unahan. Na. Masigasan na napaingon na yung panagsuod, ha? Basig, may gugma kang Carlos, ha? Saba, uy. Joyce, pakanara ko daan kay mulakaw ko. Asa man day ka? Dako malagi ng bagi mong da. Upauli ko sa mua sa Bohol. Ha? Ato na kas Bohol? Dili oy. Mubakasyon ako dito pila ka adlaw. Pero mubalik din ko kay nabe din nga akong trabaho. Unya, kano sa man ka mo balik? Kwan, sa sunod adlaw ni anak ko. Pagpalit og kalamay, bi. Ako lang kang bayaran. Oh, sige. Way problema. Day, Diin man eh. gikan man ni Carlos. Ang imuha ko na nagipapalit. Naana di siya, day? Naabot naman siya. Pero, duty naman. Wa masagog kaganiha pag abot niya. Na makigipalit. Ako raw niya siyang bayaran ini, day. Ayun ako bayari ato eh. Ha? Nga naman. Ako na itong pasalubong mo. Pag sure, uy. Lagi. Sige, good. Thank you, ha? Ha? Mupauli na kas ato, day? O, day. Papaulion ako sa mga ginikanan, uy. Wala magoy makatiman nila. Mao pa. Ikaw, ganahan pa ka din, he? Dinhin na lang ka. Ay, mupauli na lang sa kuday, uy. Dugay na sabi kayo kung wa makauli sa ato. Sige. Mamauli na lang ta. Pila na kabuan ang nakalapay. Sukad nga na uli ko din sa amo. Nagtuog yung kung nakalimot na ko ni Carlos. Pero, wa pa man di ay. Isa mo taman hinuon ang akong kamingaw niya. Gugma na kining akong gipati niya.
Daan pagid lagi ko. Nahigugma gitang Carlos. Wa din ako tuyo, aday, uy. Sa sinugdanan, okay pa man to nga. Nga friend ra ang akong pagtanaw niya. Pero sa kadugayan, nahigugma na gid ay ko niya, day. Day, tabangi ko. Unsi akong buhaton. Muna ako ikatambag ni mo ay. Chati si Carlos kung ano sa man ang imong feelings niya. Murag lain man tingali, day, uy, kung ako mag-una-una. Day, okay ra gid na. Kay karong panahon na. Ang babae na mo imong himo og first move ngadto sa lalaki nga ilang nagustuhan. Day, Pero mausad lagi. Ayaw pag-expect ka nga magustuhan sab kaniya. Dawat ako noon sa ang mahimo niyang reaksyon. o, day. Carlos, pasensya na ha. Gusto lang kong mahibaw ka nga may feelings ko nimo. Sukat pa sa una. Bahala na. Ako na ning isanti, ha? Nireply na siya. Oh. Emoji nga okay. So, igo na ang akong pagpakabuang. Dili na ko. Kinahanglan akong makamove on. Kaya wag apoy pag-asa ang akong feelings ni Carlos. Usahay, magdahom ta nga atong magustuhan, makagusto sad nato. Pero wa di ay. Kanimo Carlos, kung namati ka man karon, manghinaot ko nga makakita kag babae nga para gid nimo. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN.